plano kuno ni President Bongbong Marcos nga bagutang kuno bagya kasama og 735 billion karong sunod bagya kasama nga quarter. Ngutang na put paita bagya kasama ning ato ang pangulo wa may lain bagya kasama nahuna-hunaan magsige badang bagya kasama intawag pangutang ngano nahurot na President Bongbong ang pondo ninyo para ngadto sa pagpabalit magya ka sa magboto in the guise of ayuda. O sa kay na inabo magya kasama kagahapon dito magya kasama sa Korte Suprema kay kagahapon ra ba ang oral argument magya kasama sa pundo sa PhilHealth nga diin bagya kasama gi-transfer kini ngadto sa atong departamento bagya kasama sa atong tresurero o sa atong finance. Una ang plano na pud karon bagya kasama hilabtan agya ka na bitaw nga pundo insurance nato bagya kasama nga kwarta diha sa PDIC. Nausa naman tayo bagya kasama ni gobyerno ang kakuyawan nako adisuy-suy ba nga magsige bagya kasama panghilabot anang mga pundo da sa mga ahensya sa atong gobyerno base bagya kasama og puhon uwahin na lang tanan bagya kasama nga moingon na lang ng atong gobyerno nga unsaon taman bangkaruta man ta. Dako kay bagya kasama nang gawas ka kwarta unya way proyekto programa nga kanang magkatabang bagya kasama sa mga taxpayers nga mao bagya kasama bread and butter aning atong panudlanan ato ba dang kwarta kanang pundo bagya kasama nga natigom sa atong paggobyerno gikan ba na sa atong buwis ikaw Soy ikaw Will Duran ikaw Radyo Man Kirby Manson ako bagya kasama magbubuwis ta kanang kwarta gikan na sa tua di na bagya kasama kang Bongbong Marcos na bagya kasama hunaw-na ang tao na ninyo na ay kwarta bagya kasama sa PhilHealth gibalhin bagya kasama nga tuk asa gibutang ni Bongbong kay siguro bagya kasama mas dali kung dito ibalhin kay para magamit nato bagya kasama ni pamulitika. Mao na ang kuya bagya kasama ba kay imbis unta ang PhilHealth padak-an pa unta ang coverage sa mga membro bagya kasama nga nagkinahanglan sa medical insurance kitang tanga na inon bagya kasama pundo mo na ba tingag karon sa una malipay bagya soy ay salamat kay PhilHealth member ko na 0-0 gyud or na may gamay bagya kasama at least di kay kamusta king bitaw bagya kasama inig final billing karon ma-hospital ka bagya kasama inigtan-aw nimo sa imong bill haskan dako pa sa excess pila ra man day gi-cover sa PhilHealth mao ra bang di ay ni